May itlog. Sunay lang ko ah. Sama akong piliun ni. Dari lang. Hey! Nak, who's there? Ano, nak? Balik lamas, nak. Sudan na ni, nak. Nah, lupa nga, dili ka pa. Ya, nga, girl, akong bustiso. Nabili nito, nak. Sige lang kay, balik ka lang ito niya. Kung dahil pa ito lamas, balik yun. Kaya kalami ako. Akong manok dito ba'y bagong gipasingan. Nawala man. Basin, iro ang gagaw na to. Iro Pustiso? Magpustiso ba din ang iro? Pustiso, gyud. Kataya, iro asa, magpustiso, sa? Duda ko, wak-wak ito. Sakpan ko to. Lapa-lapaon gid ko to. Buang kwaka. Akong manok gipatay. Naay pustiso, no? Yate nang mga kwaka. Sus. Katong nga ka, mubarak na ito sa inyo ha. Kamala na yung pustiso. Ayo. Gold, yellow, silver. Ako katangan. Ato na iatang yung pustiso. Lah, pustiso mo, papa? O dong, unsa may mo dong? Tawag lamas ya. Aw, lamas? Naman yan na. Unsa man klase ang lamas? Kining pichay, sibuyas dahonan, onion o kamatis? Naman yan na. Mo na lamas ay mong gipangita? Basta lamas ya. Nana dong aw, lamas. Nana dia tanan. Salamat ya. Ako anday dong, dito tayo sa asin, di mo apilan? Ako ya. Uwasam ka. O dong, ang bayad ni mo, imong gikalimtan. Atay bata ah. Nangagba naman yung mga bata ah. Unsa man yung mga bata? Hoy! Pamauli na mo. Gabi na kayo, unsa man yung mga bata diri man mga tulog. Brad. Tawag to imong kauban. Unsa man mo ay? Brad. Ready ba na patigan? Kahit isang saglit. Saman. Paulin ta, Brad. Tangan tong wakwak. Pamauli na mo dong kay ang mga wakwak mangagi na ron. Ang inyong bayad ugma na lang. Kay karon. Sige ya. Tagura pa inyong panantaw. Basi ng 500, may yung 1,000. Ikaw, 1,000. Isa Brad. Ang pustiso dahil saan to paglaang. Atong wakwak na wak di pustiso. Gali, Brad, kay maatkan tatong wakwak. A few moments later. Busog kay kanak. Kalamian din natin ang manok na. Ipos mo baligo pa. Kasi masakpan sa iya. Ipos na kuya. Nanas akong tiyan. Ang itipon ba? Ipos mo pa. Ipos siya yung nanas akong tiyan. Lamig kaya. Ang piniil ba? Ipos di mo. Ang paniilak. Diapol po na kaunak. Gago! Lamig kaya. Hindi pang himbes ang manuka pa. Hindi din na. Santala kayo. Asan ka rin akong napil og kaon. Asan ka rin layo pa. I-desert lang nak. Dahil siguang masakit ang silingan na to. At yun ako turon. Ikaw nak. Asam ka ron. Asam ka layog. Naido ako ubog dito pa. At ito kong layo pa. Unapot yung pustiso dito. Sinak. Unalagon mo. Magkita lang duwaron. Good luck ni mo. Merry Christmas. A few moments later. Wak!
Lain po bau, bay. Bau, uy. Tanah, bay. Tanah. Aku drive. Dali, bay. Dali. Aku drive, bay. Aku drive. Kena ilong, anak ko. Ikaw drive, bay. Bay. Obat na ikaw, bay. Nawalang katungkot ito ganina. Nawala, day. Bay. Galing drive. Oh, dali bay. Dali bay. Palaras bay. Kwarta. Segunda. Jangan bay. Isa bay. Nagrasyon ko bay. Sa sanay gel over gisagol sa kulapo ang among manok gikaon sa wakwak ug ang wakwak ni patog sa among auto pahawa og matagak. Naipito ako. Boy. Pero, nalumay! Pating na! Bay! Babay na, bayo. Gusto, bay! Bayot, bay! Bayo. Tinan, bay! Okay na. Ano? Sa bayot na babay. Bayot! Bayo. Hindi ka sa motoy! Dali ba? Tunggu na babay. Ito, boy! Dali! Boy. Sa dire. Pinutok ko, pinasok ko, and boy, walang the place. At ang sabi niya sa akin, Why are you crying? turn down for what? 1 hour later. Brother. Brother. Inke ko brother. Apa sama brother? Inke ko. Brother, sama brother. Ini problema dah. Kaon gotong? Obeg. Tubig brother. Obeg. Sinsa kay brother kay. Obeg. Malu ka brother. Kusuk yung mga wakwak pre. Sakpan ako to. Palu silang nang nagsakit rep kapsun ako to ako tong masahon. Ela ke belaka kay kusgan imong brother. Oh, dera brother. Tubig. Uyas ako brother ay kakahadlo ka kay walay makaduol nimo. Gane mong brother. Di sila mahadlok anay. Bag-o na ko ning gipalimbas. Hait pa kayo. Gapsong na ko ang ilang liog. Nga naa pa ko'y plansa. Ako plansa nang naong. Diyan lang ka brother ha. Kay atang-atang udah sa gawas. Kay basig na imulayog nga wakwak dala. Diyan lang ka. Budek melipat ko mga ungluwa mo. Na. Sinabi ko bantay. Ay magpapaboy-baboy ka. Sinabi niyo bantay ito'y gawas. Brother. Ang butakan, imo yung gripakaon. So brother, Ang butakan, imo yung bang gripakaon. ang butakal. Oh. May blima brother. Managkaon, managpasaw. Doon sure. Okay ra. Paboy-baboy ka. Pista, naaral mo sa kagi ay. Pwede ba na patigim? Kahit isang sagot, uubusin natin ang oras hanggang sa pumika. Aduray, bagaimana sarap cerita? Pagi ayo, naambil busakal sa silawang bungon. Kita. Yung siyang kagat. Gusto mo yung gisip gabi eh. Sinayo pa oy.
Mga piras hubog. Bayan imo na hubog ra. Ako abo sa karyat.